Kay gug magayon sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili makalaglag kundi may kinabuhing dayon. Apan ang mosalig kaniya dili paghapmon sa silot, apan ang dili mosalig na hinukman na sa silot, kay wala man siya motuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Ang kaluwasan sa kalag sa tao dili nagapidepende sa kung unsa ang imong reliyon, kundi ang imong relasyon sa Dios. Tungod kay gihugma kita sa Dios, aduna siya gihatag mao si Hesus nga iyang anak aron sa pagluwas sa atong mga sala. Munay giingon nga you can give without loving, but you cannot love without giving. Pwede ka makahatag bisan wala ka mahigugma, pero dili ka makahigugma sa usa ka tawo kung wala kay ikahatag. Not necessarily nga material things or kwarta baron ang atong gisgutan nga mahatag nimo. It might be service sa usa ka tawo, devotion nimo, imong oras sa tawo nga imong gihigugma. Sumo na ang gibuhat sa Dios Amahan. He loved us so much that He gave His Son Jesus Christ as sacrifice for our sins. Matud pa sa Juan 18, dili ta magpailad sa mga unsa atong nakita sa social media, sa nabasa, kay ang Biblia nagahatag kanato og mga panagang bahin niini. Ug matud pa diri sa kaduhang Timoteo, ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tawo sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Sumauna.